Una, ang ilad kayong balita, ikawalo na ron ka Martes, ang giingon sa atong amigo nga, inyong tulumanon, o atong tulumanon. Na Martes yun uminto na po, wa pa kuno labot sa epekto atong gubat dito sa Middle East, nga nakapatay atong ilahang Supreme Leader, nga cleric daw, ha? Sa ato pa ng Katoliko pare. O niya kanang Ayatollah, mao na sa ato pa, obispo, bishop, ha? Bishop. Ora ako ang kanang Luanchis, bishop, na rock, may horse. Niya, mo ni matod pa, ha? Wa ni epekto pa, wa pay labot dis epekto sa gubat dito. Ang pag-uminto sa krudo gasolina, ganinang alas 6 buntag nagsugod na. Ha? Ang krudo, di uminto, 1.20 matag litro, samtang ang gasolina, 1.90 matag litro. Ang uminto, ganinang alas 6 sugod. Apel ng kerosene, 1.50, pero kaning kerosene para haling na malang ni ron. Na may Petromax ang gigamit, ari na lang, haling. Nas mga barbecuehan, mao na lang ni gamit aning kerosene, parbidang paita. Ni uminto kanina, ikawalo na sukad aning kausar gyud mo uminto sukad pag 20 muus pag 2026. Pagsugod gyud aning tuiga, kausaran ni us-us 30 tabos. Ay Ginoo ko. Mao ba? Ita. Sa mote sunod semana kay pasangil aning mga kuan, di nakaagi dito sa kanana ang Persian Gulf ang mga barko maghatod og crudo gasolina dire sa Asia. Mo ni problema, mo mahal ni posibleng ang bugas pwerte na pong pagkamahalan ang linya pa. Tanggabihas bugas ang local rice, ha, kanang gingon nilang sa tingana ng yelo nga Juan di sa ni malitong bugas kinakom ni Kahumayas Bohol. Mao ba? Limot ko sa tingana ng kwan kanana ang ivory taas na kayo. 3,000 na kapin ang sako. O niya ang katong tapos dinurado, singana na, kanang yelo ba? Mais mo ko niya mong paliton. Local rice, tag 3,000 na kapin ang sako. Way labot sa kanang imported, kandihit mo kuno kayo kagiipit sa bangag. Ilisod-lisod man ang importation, di wala. Kaya nagsalig naman punta, ang Pilipinas nagsalig na po sa mga imported nga mga pagkaon gikan sa Thailand, Vietnam o Cambodia. Apel ang India. Kay sila dito, matod pa, nagsobra ang ilang produkto, ibaligya na sa Pilipinas, kusog kay mga ulog kanon. Tang paitas, kinapting mahala, kagahapon ang akong amigo nga, rice supplier o dealer. Wa gibugas, limited ang ilang magkumpra sa mga dagkong budiga diri syudad. Astas Mandawi og upon, perting problema ha kay ang mga Pilipino. Particularmente ang mga Cebuano, di kayo mga unog mais, humay na ilaha. Mao ba? Dito sa kauluhan, ang ubos sa may, kani, unahon talaga bugat yung balita. Ang ubos may balauranan, pinagi sa Committee on Justice, nga din ang chairman ini, si Congresswoman Jervin Luistro or Jinky. Ang upat ka mga impeachment complaint kagapon gisugdan ganador day. Sorry. Ganador. Thank you, man, ha. Thank you. Ganador. Bugas nga yelo og sako bag ganador. Thank you, man. Thank you. Ganito sa Committee on Justice, pinagi ni Congresswoman Jervin Luistro nga may chairman ini kagapon. Atol sa ilang committee hearing, aning upat ka may impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte. Matod pa nga ang unang impeachment complaint katong sa Makabayan, ila tong gibasura kay matod pa nakalapas sa 1-year bar rule. So gibasura na. So, ang ikaduha gi-withdraw pud. Gi-withdraw katong kang Kiko Aquino D. Pagumangkong Pinoy, gi-withdraw kay matod pa nila ari na nila mo suporta sa third impeachment complaint nga gipasaka sa kaparian o kadtong taga-Sugbo nga abogado si Attorney Virgil Ligutan. O niya, ingon dayon nila nga sufficient informed. Wa pay labot sa substansya, ang porma lang. O niya, ang ikaapat po nga impeachment complaint nga gipasaka ni Attorney Nathaniel Cabrera nga giendorso sa ML
party list ni Congresswoman Laila de Lima sa og ang akbayan nga si Percy Sindande o si Seljok, no? Kaning ML party list, dili ni Mobile Legend, ha? Ang meaning, mamamarang sa Luzon, ingon to ako umigo si Kuan, nanding misa sa Kinyor Junior. Marang ko taon. Mamamayan. Ugoy na ako umigo. Wala, dahil sufficient in substance. Ang sunod hearing nila, substance support, meaning ang unod sa reklamo, o akong doors tinoon niya, nga mingon sa, ang unod sa reklamo, sufficient po rin, dadon dayon as plenaryo aron, ikaw man ang articles of impeachment, bista na dito sa impeachment court sa Senado. Okay kayo? Gubot ang Middle East, labo pang gubot ang Pilipinas, labi na sa mga politikong labi ni Pulpul. Samtang ang Department of ang Department of Education pinagi sa ilang sekretary nga si Sani Angara o ang atong regional director nga si Sal Jimenez anya in coordination di ini sa taga Department of Migrant Workers or DMW. Hapit naman yung mahimong auto. Nabi pa ni BMW. O ba? Aton pa, katong mga returning OFW, taon sana, lisura gid sila, luoy kay sila, magkabasa ko sa mga, ilang mga account kagabi, luoy ay. Ang mga tuas gawas nasod, daghan di ay ani mga maestra. Ha? Ang Department of Education ingon nga nakikoordinate na sila. Automatic na dugay naman yung programa hang SPEMS nakalimot lang ko ano ha. Automatic makikoordinate sila sa Department of Migrant Workers o sa OWA, Overseas Workers Welfare Administration. Matod pa ang mga Pilipinong mga magtutudlo nga tuas gawas nasod ang kantong mga magtutudlo nga pasado sa LET o kanang licensure examination for teachers apply dayon tagaan priority sa maong departamento aron makatudlo mabalik sila dire sa Pilipinas makatudlo makamaestra o maestro pinagi aning SPEMS nga program or sa Pinas program or sa Pinas ikaw ang ma'am at sir. Okay, hasan sa Pinas. Ay ganing, atokas Pulang Bato Elementary School, ang kaning SPEMS sa Pulang Bato. Ikaw ang maestro. May buntag ni boss Alvin Monsolin. Siya akong kay-istorya gapon, pero binang lisura na. Kaya usan sa mga rice dealer in town, nga atong higala si Boss Alvin Monsolin binapaita. So ako nito Watson ang mga karon posibleng makontak na to ang DMW Regional Director din doon na ba mga pila na sila ba sila account sa mga magtutudlo nga wa ganahing magmaestra din kay ganahang yung mo abroad. Samtang si Governor Pam Bari 4 kagapon pinagi siyang Executive Order number 15 dimanduan ang tanang mga departamento sa Kapitolyo nga implementar ang fuel-saving measures. Kinahanglang magdayon sa krusyon nilang krudo, dili maglaag-laag, uban anang mga driver o ilahang mga empleyado nga mga ligoy kayo. Matod pa ni Governor Pampari 4, kinahanglan ang ilang mga department heads mo submit og travel plan o niya ang gidili lang ani or ang exempted ni ini kadtong mga ambulansya, disaster response, o emergency services, o ang pag-assist sa mga OFW. Matod pa ni Governor Pam, kinahanglang magdaginota sa fuel tungod kay delikado ang kahimtang karon sa Middle East nga may atong kuhaanan og krudo gasolina apil ng gas. Imando si Governor Pamela Bari 4 nga kinahanglang mo submit ang mga hawdahod sa matag departamento sa ilahang mga travel plan or kanang ilang giadto aron ang ilang paningkamot mabinos-binosan ang konsumo sa krudo gasolina. Samtang ang Department of Justice kagahapon Ba? ang Department of Justice kagahapon isupina na sa pamilyang Villar. Katubang
Marami na kasing obi sa Pilipinas. Kailangan na nating bawasan, ibawal na yung unlimited, unli rice. Kagapon, kipadadaan sila og sumpina. Ha? Anong pagtubag din kani ang Villar Land Holdings Corporation? Ang upat ka mga duhanik, ginikanan, puli-puli man to, Cynthia og si Manny Villar. Puro kanhi senador. O niya, si Cynthia, napildi in taon kongresista to sila ha. Inyas, ha? Og ang duha ka mga incumbent senators nga si Senador Senador Camil okay, igsoon. Og apil ang ilang uyuan nga si Manuel Paulo Villar. Kini may tungod sa kaso nga gipasaka sa Securities and Exchange Commission CONSEC, kabahin ni sa market manipulation, insider trading og misleading disclosures. Yan, ilam ko ni giduduwa na ilahang kaugalingong kuan ka na bang ilahang kaugalingong negosyo yuta nga murang mamahal. Pero dito ni sa initial public offering o kanang IPO, wa pa man kay detalye ni basikon niya na detalye ni ato na i-discuss. O niya, si Senador Cescudero ni padayag yon sa iyang personal nga pasubo sa namatay nga Filipina dito sa Israel katong naigo ang taon sa shrapnel sa missile dito sa Israel nga si Miriam de Vera porbida nis bangag wa magin mo kanima ori ang report nag-live pa tong Domingo ang kagwa ang iyang kuan Miriam Rivera pero ang tinuod ay nga katong taga Pangasinan bang namatay dito sa Israel na igos bomba nga iyang gisafety ang iyang tiguang nga pasyente caregiver mo ni trabaho gisafety ni Antos Bomb Shelter paggawas niya sus taybingan bitaw patayin taon then ang iyang banaan nagtrabaho to apo dito taga Pangasinan matod pang Senador Cescudero si Miriam de Vera dili Rivera base sa balita ni Bangag Ikaw ba? usa ni sa mga gitawag og mga hero nga mga Pilipino nga nakatabang sa ekonomiya sa Pilipinas ug iyang gipaabot ang iyang pasubo sa maong OFW nga namatay og iyang gipanawagan apil siya sa panawagan sa Department of Migrant Workers o sa Department of Foreign Affairs aron alang sa mga Pilipinong mo coordinate yun sa mga Philippine Embassy o ubang mga Filipino attaché dito sa nagkalain-laing nason nga ilang nimutangan aron masiguro ang ilang kaluwasan labi na yun sa mga dangerous areas o niya mo focus unta sa pag monitor sa mga advisory gikan sa duha ka mga ahensya. Matod pa dili gyud unta ni kinahanglan nga ang mga Pilipinos muadtos gawas sa nasod kun ang Pilipinas do na pay giingong job creation nag-focus pa ang gobyerno sa nation building o niya magkaturunganon nga sweldo ayan samot o niya dunay seguridad sa pagkaon o sa kuryente sa labi na yun sa nagkalain-laing lugar nga, sa probinsya sa Timog Pilipinas. Matod pa ni Senador Cescudero, dili na kinahanglan untang mo abroad ang mga Pilipino ngadto sa nagkalain-laing nason nga kinahanglan yun but by choice nilang unta. Kung kini, ang gobyerno ni focus pa sa ilang development alang sa katawhang Pilipinon. Mo na hinungdan na brain drain na hinuunta, wala hinuuntay klaro og kinsa ning ang mga bright kayo to na sila ingason ang nabilin ring mga leader mga kawatan og flood control pondo mga kurakot kayo mo na nabilin mga leader balikan ko lang na inyo taon kay kani gwapo ning isyu ha usay karon dunay giingong labing menos 2 milyones I'm sorry 2 milyones kapin ka mga Pilipinos to as abroad particularmente sa Middle East ha nga kadaghanan ini gusto ng pauli di-offer ang gobyerno para sa ilang repatriation na libre. Ang problema, pag uli anan nila dire, unsa may tabo, nga wa may trabaho ika-offer ang gobyerno, hinabang gikas ni SWD katong AX. Kini ko man, mananom na lang kamote, pero binan di malasas.